Inday Vlogs mga kalangga, nagluto na. Oh, nagluto na siya og linong agan. Oh, naabot na iyang inahan, moy mulunod. Londan niya. Kaldero. Mm. Ano? Oh, ang among kaldero original. Wa pa mahuman ang takob. Oh, tara. Tara. Oh, kalangga. Oh, na. Tara. Siya, mais. Oh, mais. Mais nga kanon niya. Na nagtakilid man ang among kuan murag gibawod. Yun sumpog ni. Takilid, ambot ng takilid na. Basta rin mo. Dili man mahimo og di mo takilid. Oh, mga kalangga nara. Luto na mga kalangga. Nga among oh. Na tanawa among takob mga kalangga oh. Bugaw kayo. Di, bugaw ba eh? Nga among mga takob mga kalangga oh nabungi, ang pikas naong. Na kani si Inday nako mga kalangga munitig sugnod. Operator. Operator sa Lungagan mga kalangga. Oh. Na si Inday Vlogs. Makaton gini siya trabaho kay operator man. Operator sa Lungagan. Mga kalangga, dihara ka Inday ha? Oh. At ngina diha. Security ka.